Sa umaabot nga panahon, hayan dili na gyud mag-antos sa lubak-lubak nga daan ang mga residente sa Barangay Hipodromo, kinihuman gisubhan kaganinang buntag ang dulaan sa 10 milyones pesos nga pagpasemento sa Hipodromo Oval Road. Silang Josephine, Eleanor ug Pedro nagpasalamat kang Mayor Raymond Alvin Garcia sa paspas nga pag-aksyon sa ilang dugay na nga problema. Nalipay og maayo! Yes, of course! Ilan na katuig mo nag-anto sa aning grade? Matagal-tagal na! Nung panahon pa ni Kapitan Cap. Dako din akong kalipay. Kay dili namin madagma. Kaya ako nadagma. Dili ko din na. Ako nalibaong bitaw. Sabi pa ako tuhod sakit. Nalipay din ko nga. Masimento na kay. Di na yun nakangkabog-albog. Kay pitin abuga. Ikaw din akong sin panganday na masimento na dinunta ni Oy. Yung pera yun. Nakatakpak mo ilang eskalto. Pag dito sa ilang eskalto sa una, ang hilaw ba? Bisan ang kapitan sa barangay nga si Roberto Bacolod nalipay sa bag-ong kalambuan sa ilang lugar. Matod niya, posibleng himuong diversion road dapit sa may riverside kung sugdan na ang pagsemento o posible usab nga i-one way ang karsada. Salamat mi kang atong pinalanggang aksyon Mayor Raymond Garcia kay wapa eleksyon iya nagipatrabaho nalipay ang tibok hipodromo ani since dugay-dugay na gyud ni handom sa barangay hipodromo nga masemento na gyud dili lang ispalto kay. Ang seremonyas kaganinang buntag tambungan mismo ni Mayor Raymond Alvin Garcia, North District Congresswoman Cutie Del Mar ug duha ka mga konsihal sa dakbayan sa Sugbo, Jerry Guardo ug Joel Garganera. Ang pundo nga 15 milyones pesos gastuhon pagpasemento sa unom ka mga dalan sa Barangay Hipodromo nga langkuban sa dalan San Lorenzo Ruiz, Nazareth, San Guillermo, Kennedy Street ug Gabriel ingon man St. Luke. Samtang ang kongresista sa Norte Distrito Cutie Del Mar aduna usay 5 milyones pesos nga road concreting project sa San Antonio Street diha sa Barangay Hipodromo. Sa iyang hamubong pagpamulong, giklaro ni Mayor Raymond Alvin Garcia nga ang mga road concreting projects sa Barangay Hipodromo nagtimaan lang sa iyang pagka-action mayor. Before gali mo implement o project, before mag-planning session pagali, dapat ang congresswoman o ang mayor mag-istorya na daan. Dili mangud susama karon nga katong niaging mga panahon nga di mag-istorya, so di mag-overlap ang mga project, dili ma-prioritize. Moabot og 915 metros nga Hipodromo Oval Road ang simintohon nga karsada nga gastuhan sa Cebu City Government og dulaan sa 10 milyones pesos. Kini ang balita, Amy Matis, Cebu City News.